Time in Report. Pinanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia mipahigay og usa ka organizational meeting ang probinsya sa Subo alang sa umaabot nga Metro Cebu Expressway kun MCE project. Gitambungan sa mga representante sa pribadong sektor ug pipila ka mga opisyales sa probinsya sa Subo gipahigayon ang usa ka MCE financial viability study. Nasayran nga plano sa grupo ang paghanay alang sa hingpit na nga pagkumpleto sa 73.7 kilometros nga expressway nga magkonektar sa Dakbayan sa Naga ug sa Dakbayan sa Danao nga moagi sa Bukirang Bahin sa Subo. Mitambong sa maong panagpulong sila si Ruben Camba, Director for Infrastructure for Southeast Asia sa Asona, uban ang mga representante sa Japanese Taisei Corporation. Ingon man sila si Consolacion Mayor Nene Aligado, Liloan Mayor Aljo Frasco, Compostela Mayor Feliger Quinio, nga representante sa mga LGU nga maigo sa maong proyekto. Ingon man ang mga representante usab sa Dakbayan sa Naga, Dakbayan sa Talisay ug lungsod sa Minglanilla. Lakip na usab ang Dakbayan sa Sugbo ug mga opisyales sa DENR, EMB, DPWH, LTO ug LTFRB. Alang sa IFM balita sa buntag kini si Idol Chixie. Di kapugan sa paghatod sa nagunaw labas nga balita. Tatak RMN, tatak IFM balita.